atong ablihan ang atong mga tagsa-tagsa ka Biblia diha sa Book of Matthew, sa Gospel, no, sa Book of Matthew chapter 26 verses 47 to 56. So, ubalin lang ko ninyo sa pagpaminaw, sa pulong sa atong buhi ng Diyos ng Iksoon, o doon na po tayo plastering na makita. Siguro ang uban, walay Biblia, pero napay lang ang Biblia na nasa luyo ng inyong masabaybayan o sa inyo akong gibasa din rin mga Iksoon. O subo na ko sa Book of Matthew chapter 26 verses 47 to 56 mga Iksoon. Sa Cebuano version, nag-ingon, samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulong duha na tinunan uban sa daghang tao nga nagdalag mga espada o mga puspos. Rabihan, no? Kadaghang idalala yung mga man. Espada o mga puspos. Bunal, sa ato pa nga mga pinulungan, idalag bunal. Sinugo sila sa kadaguan sa mga pare o sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Ang traitor naghatag kanila o usa ka ilhanan. Ang tao maagong hapkan mao ang inyong gipangita. Dagpas siya. Si Judas ang misulti nga to sa mga pare. No? Unya, miduol dayon si Judas kang Hesus o miingon, magtutunlo ang kalinaw maguban kanimo o gihag kaniya si Jesus. Si Jesus mitubag higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya biduol sila kang Jesus o ila siyang ginagpok. Unya usa ni atong kauban ni Jesus miabot sa iyang espada o gitigbas ang ulipon sa pangulong pari o naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, iuli sa saguban ang imong espada kay ang magabit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan o ipadala dayon niya kanako ang kapit sa napulog duha kapanon nga mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, kung saan man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, nga ginahanglan mahitabo kini. Unya, miingon si Jesus sa mga tao, tulisan ba ako nga nagdala pa man gayon kamong mga espada, puspos sa pagdakop ka na ko? Matag-adlaw, nagtunlo ako dito sa templo, apan wala ako ninyo dagpa. Verse 56. Apan kining tanan, mahitabo aron matuman ang isulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya, mibiya kaniya ang tanang tinunan o nanagan. Pag-apo ta. Salamat amahan tag sa puntagon. Salamat sa imong mga pulong o Diyos ang nabasa. Sa iyo kami ngayon mo nagkinig yung panalanginan. Panalanginig kami o Diyos na niagan o Diyos ang tag sa puntagon. Lord, huwag abrihin Ginoo ang mong espiritual sa labutan. Huwag among i-invitar Ginoo ang imong balaang presensya. Ang imong Holy Spirit, O Diyos, na may mumuho, may muliho ka ron sa amang taliwala, O Diyos, Lord God. O Lord, ang ihala, magitugyan ka nimo, ang imong buluhato, ligtap na sa kabuntagon, bisang paman sa uban ng mga kaiksunan na nagpadulong pa diri, ako nag-aampo kanila, amahan, na imong ta silang upanan, proteksyonan diha sa kadalanan, na mag-aabot diri ng asipan sa amang God. Salamat, O Diyos, ligtap na sa kabuntagon, ikaw ang pasidunggan o pasalamatan yan ang tanan mo mga pag-apo o kanimo ang tanan mo gimaya o mga pagpasalamat. In Jesus' name. Amen. Angels not on call. No? Wala tao ka ang mga anghel. Kung ato makita ang mga Iksoon, nagkonsabo ang Yawa o si Judas. Konsabo na silang daan ang pangantal ang Judas. No? Judas not pain. Judas not bring pulpit. Judas not bring mga Judas, no, daghan kayong Judas, no. So kung ato tanawon nga iso, kini sila nagkakonsabo yun ni si Satanas o si Judas mga iso, no. Gisudlan ni Satanas ang una-una ang pagkatao ni Judas aron maoy mo traitor ni Jesus. Di man ka? Naghatag siya sinyalis, niingon siya sa mga tao
sa mga pari, ang tao nga akong hakkan, mao na siya, mao na inyong ipangita na si Jesus. Nga naman, si Jesus, God, mga ikso, kung atong tanaw, normal na gud kayo ang iyang sinuotan. No? Dili siya mahibawaan nga siya nito ang manluluwas, siya nito ang Ginoo. Nga naman, iyang sinuluban, normal na kayo, pareha na nato. No? Sa atong kasagaran ng mga tao nga sinuotan, normal na. No? Dili siguro siya tig alahas, dili siya tig kwintas, nga naman, normal na kayo siya nga pagkatao si Jesus. No? Na, ang mga pari, naglisod. Asa ba Jesus, ani? Pero ingong masundas, ang tao nga akong hangkan mo na siya inyo ng pun. Diba? Ngatag siya, what? Aron ilang madakop. So, atong makita din eh, si Satanas, mas muna ko, nisuon siya sa huna-huna ni Judas o sa iyong pagkatao, aron trainuro si Jesus. So, nahitabo niya ang tanan mga Isoon, dito rin nahitabo sa Gethsemane. Sa iba mo nga, ang imabawa niya nga versikulo, si Dan, si Jesus, nag-ampo o maayo. O niya, iyang gidala ang iyang tulog ang mga sinaligan ng mga disipulo, Peter, James, and John. No? Mao na iyang favorite kayo, si Peter, James, and John, kay bisag asa siya magkakaw, tuag yun itulog, mukuyog yun. Bisag di pakuyog ko, ingon yun ay mukuyog ko ni mo. Bisag asa ka. Muna siya ay iyang mga favorite nga disipulo, si Peter, James, and John. So, iyan ang giato, pagbalik-balik niya nga ito, ng mga tulog, kung niya po ni mga tawana. No, si Jesus nga, aray lang sa mga, kaya ito ko rin ito sunahan. No? At ito sa solemn place, o sa ka lugar na dili kayo saba, mag-ampo ko nga ito. Yung pagkawa niya ang-ampo, balik na po siya, pagtanaw niya siya mga tinunan. Mawag na nga po, mawag. Katulog ko naman kayo. Huwag sila mag-vigil ba? No, si Jesus, kubalik ko ninyo, isa-usa lang ka-oras. Ubanay ko ninyo. Sa gusalang kaoras, ni tagal sa kapuntagod. Ano si Jesus nga? Ubanay ko. Tanto, katulog, kahit ngayon, magtanaw niya, mao mo lang hapon ang tulog. Muntun, ingon si Jesus nga, andam ang espiritu, apang luya ang gawas. No, the spirit is willing, but the body is weak. O siya, ingon anak mo ta, labi ng katungo na ta, muhigda na lang. Tumot sa kakakoy, maghigda, magampo. Tungkol sa kapoy. Andam kayo ang espiritu, pero luya kayo ang lawan. Matuog na yun, di na kaya. No? Yung nana pa, hangtod, mone ang nahitabo, mga iksoon. No? So, kung atong tanahan din mga iksoon, pwede unta magtawag si Jesus o may pidos ka mga anghel aron siya luwason. Pero wala niya gibuhat na mga iksoon. Kaya ako kung makita din eh, na si Jesus ug ang mga anghel, pirmi na gini sila magkuyog-kuyog mga iksoon. Angels and Jesus are associated. Pirmi na gini sila magkauban, no? Isang asa si Jesus, naagin ni sila. Kauban ni Jesus ang mga anghel sa dihang nataw siya. Diba? Nana dito ang mga anghel sa dihang pagkataw ni Jesus. Wala, nana dito ang mga anghel. Ito makita niya sa Book of Luke, chapter 1, verse 26. Sa Lucas. Diba? 26 to 37, ang pagkahimugso ni Ginoong Jesucristo. Nanalito ang mga anghel sa chapter 2 po sa Book of Luke, verse 1 to 14, na alagya po niya ang mga anghel uban ang daan ni Jesus sa dihang siya ni nahimugso ni aming kalibutan na mga Jesus. Anaa ang mga anghel, no, human nga si Jesus itintal diya sa Book of Matthew chapter 4. Itintal siya. Diba sa Matthew chapter 4 verse 11, naa ang anghel. So ang mga anghel, uban-uban na din na sila kanunay ni Ginoong Jesus mga iksoon. Unya, sa iyang pagkatao, dinhaman ang mga anghel, sa iyang pagkamatay, human sa iyang pagkamatay, nabanhaw siya, dihagya po ng mga anghel. Uban niya po ni Ginoong Jesus. Sa Book of Matthew chapter 28 verse 1 to 7, sa dihang ang unang adlaw, nakita nila sa pagkakadlaw adlaw Domingo, adlaw Sabado. Adlaw Domingo. So, diha, nakita nila ang anghel na agya po ni Ginoong Jesus. So, kuyog-kuyog na yun ni kanunay ang anghel sa atong buhay ng Diyos. Nya, makapangutana ta sa atong kabalingon, nganong wala man niya tawga ang mga anghel aron
nga puyog-puyog naman unta niya kanunay ang mga angin. Makaanap na sa mga malingunan ka, no? Sa ato nang nabasa kaniya, ato nga dungo, aron matuman ang iingon sa kasulatan ng Hesus. Diba? Apan buhaton ko kini, usahaw na pagtuman sa kasulatan ng iingon, kinahanglan mahitabo kini. Kung iyan, tapon ang iyang mga anghel aron sa pagluwas kaniya. So iyan itong giagwanta ang tanan ng mga kasakitan kung atong tanaw ni kung kumabaw ng mga verses at nung siya amahan. Ining kupa sa pag-antos kung imo ni kabubuton matuma ng inyong pagbuot. Balik na po siya, ampo na po siya. Ingon po siya sa ikadawang higayon, amahan. Amahan ko. Ining kupa sa pag-antos kung imo yun ni kabubuton mo. Gusto yun ni Jesus ba nga? Siguro kay kaduha man niya isulti. Gusto siguro siya ba nga? Gusto siya nga mo isip pagka. Pero kabubuton lang sa amahan. Sige, buha pa. Sige, buha niya. Willing siya nga iyang isakripisyo iyang kinabuhi para ganatong tanan mga isod. So mauna, gusto nga niya nga tawagong niya ayaw mga angin. Kaya pirmi naman niya kuyo, pero wala na niya buhata na matuman ang disulti sa kasulatan ng isod. So doon natin tulog ang mga puntos nga atong masayran ka nun itat na sa kabuntagon. The scripture must be fulfilled. Ikinahanglan matuman ang kasulatan. Kaduha, the Savior must be forsaken. Taligdan ang manluluwas. Ikatulo, souls must be freed from their sins. Ikinahanglan, mahimong gawas nun sa sala ang mga katawan. Una, the scripture must be fulfilled in the book of Matthew chapter 26 verses 54 and 56. Okay. How then could the scripture but be fulfilled that it must be happy? Thus, but all this was done that the scripture of the prophets might be fulfilled. Then all the disciples forsook him and fled. Gibiyaan yun ni Jesus. So gikinahanglan matuman ang kasulatan. The cross was in God's eternal plan. Amen. Kisa'y nagtuo ni anak mga Iksoon. Amen. Ang cross mga Iksoon, apil na na siya sa plano sa Diyos Amahan. Plano na na sa Diyos Amahan ang cross. Giplano na na niyang daan. The cross was in God's eternal plan. Giplano na na niya ang iyang anak padulong yun sa kahoy. Mupadulong yun sa cross ang iyang anak. O gato mabasa sa unang Pedro chapter 1 verse 20. 1 Peter chapter 1 verse 20. Okay. Gipini siya sa Diyos sa wala pa buhata ang kalibutan o gipadayag siya ni ini katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Gipini na siya sa Diyos. So, plano na ni sa Diyos Amahan mga isoon ang cross nga pagapasanon sa iyang bugtong anak ang mao si Ginoong Jesucristo. Plano na sa Diyos Amahan. Iyan na nag-butang daan sa blueprint. Nahibaw na siyang daan ni anak. Plano na na niya, eternal plan na na sa Diyos Amahan mga iso. So kung atong makita ang mga panagna sa cross diha sa Biblia, tanan, all prophecies are found throughout the Bible. Makita kita diha, diha sa Biblia mga iso ang tanan. Naaragid sa Biblia, tanan nga mga gipanagna ni aning kalibutana, anaragin mo masakpan, anaragin mo madakpan, anaragin mo makita o masuta sa Biblia mga iso. No, si Haring David, nagsulat siya. Kabahin sa paglansak sa cross ni Ginoong Isos. Diya sa Book of Psalms, chapter 22, o Salmo. Diyos ko, nganong gibiyaan man ako. Nagpakitabang ako nganimo, apan hangtod karon, wala mo ako tabangi.
So ingon si Haring David, nakita na niya kung ato ni basahon ning whole chapter sa Book of Psalms mga igsoon, sinulat ni Haring David mga igsoon, no? Ang panlansang sa cross, no? Nahitabo na o nakita na ni Haring David. Nasulat na ni Haring David. David wrote the coming crucifixion. Crucifixion of Christ, mga igsoon. Si Isaiah, ato tanaw si Isaiah, managlahi ng mga tao, sila si Zacarias, si Isaiah, si David, mga tao ng mga gigamit sa Ginoo, nga gitagaan o pananaon. Si Isaiah, kung ato tanaw, nakadescribe, usab siya ni Ginoo Jesus, gihulagway ni Isaiah ang pag-antos o kamatayon ni Ginoo Jesus diya sa Book of Isaiah, chapter 53. Ang mga tao bitubag kinsay mutuo sa among gisangyaw, kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang kahon. Kay kabubuton sa Ginoo ang iyang alagad, mutubo daw tanom diha sa ugang yuta, dili siya madanihon ug wala siya kaambong nga mabihag kita kaniya. Kini pa lang nga word mga igso, no? Kung ato ni tan-aw, ato ni tanang hinahinayon ug basa ni ingon diri, dili siya madalihon. Sa ato pa, ang naon sa atong buhi nga Dios, dili gyud ingon siya nga katong taliw kayo kag ilo, kunya luoy kayo mata, dili kayo pagpa. Di gyud kay nag-ingon man diri ang pulo sa Ginoo, dili madalihon. Dili ba? Ug wala siya kaambong nga mabihag kita niya. Kana bitaw, dili siya porma ni dingdong dantis ba nga ang babae makakita mabihag kayo. Anak, kagwapo ba na niya? Uy, nasigun, no? Kagwapo ba na kayo niya? Uy, siya tindi. Ano man? Nag-ingon man din eh. Wala siya kaambong nga mabihag kita niya. Di ba? Gitamay na to siya o gisanikway na kasinati siya sa mga kagalaanan o mga pag-antos. Gani, walay mutanaw kaniya. Wala na to siya tagda o kipagkawalay din lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos o gipasan ang ato mga alantoson, nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Diyos. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas na nato. Diba? Giantos niya ang mga kastigo. Iyang giagwanta ang mga kasakitan aron na ta magkabaton o kaluwasan o pinaagi sa iyang mga labod na nga ayaw kita by His wounds. We are healed. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasa laag na nga wala ta. Wala na ta musubay sa santo nga dalan o wala na apang siya'y gidagdagan sa Ginoo sa tanang tang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayaw, nagpakahinom lamang siya. Yung anay ba? Ano bitaw na sa kamatuuran? Ang nasa kamatuuran, nagpahinom-hinom ng yun itaw ng maayaw. Wala yun magsaba-saba, wala yun magsigig. Ang sariha, hinom rin yun kayo siya. Sama sa nating karniro, magidala nga to sa ihawan, o sama sa karniro at tubangan sa mualim. Mo alot kaniya, wala ganyan siya timik. Wala ganyan timik ang atong Ginoo mga igsoon nga gidala ngadto sa ihawan. So so to makita diri, no, bisan gani siguro atong mga anak, gagmay ang mga anak, di ba? Kanang tag-as nagbuhog atong patupihan, muhilak mo yun na sila. Muhilak tungod kay sa kakatol siguro sa buhok. Pero si Ginoong Isos, sa gidala siya nga to, sa mualong niya niya, wala siya tingo. Grabe, ingunana ang iyang gugma din ka na to, mga ikso. Wala siya. Iandaman siya, lungan ang tipon sa mga kriminal, gilubong siya upan sa usa ka dato, bisag wala siya magkabuhat o daotan o makasulting baka. Ang Ginoo nag-ingon mo ay akong kabubuton ang pagpaantos o
pagsakit kaniya sa dihang gihimo niya ang iyang kaulingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwa o makabaton siyang taas nga kinabuhi o pinagi kaniya matuman ang ubang plano. Amen. So tinuod yun ay mga isoon nga tanan mga panghitabo ni Ginoong Jesucristo nanana sa blueprint sa Diyos Amahan. Nagkaplano na eternal plan ang tanan mga isoon. Tanan nga mga panghitabo ni Ginoong Jesucristo tanan nga iyang maiagian nagkaplano na nanana sa blueprint sa Diyos Amahan. Sa langit mga isoon. So usbon ako managlahi ng mga istorya sa mga tao nga gigamit sa Ginoo, sila si David, si Isaias, nga nagsulat sila. Even si Zacharias, mga igsoon. No? Zacharias wrote about Christ's wounds on the cross. In the book of Zechariah, or Zacharias chapter 13, verse 6. O kung pangutanon siya, unsa may nakaingon ni anong mga samat sa imong likod, siya matubag, mga samat kini nga akong nadawat dito sa balay sa akong kahigalaan. Niingon si Ginoong Isos, si Sagaraya, niingon din eh, o kung pangutanon siya, unsa may nakaingon ni anang mga samad sa imong likod? Unsa may nakaingon ni ana? Kung sa ato pa siguro, no, kanang, kung nanghilabot ka ba? No? Nanghilabot ka na, nabunalan ka. Brad, unsa mo na nagkong samad na siyang kukubugtong? Ah, dumananin ako sa akong pagpanghilabot. Doon rin ako kayong samat, di mailhat, di nina ko makalimtan. Pero sa Ginoong Isos, ingon siya, no? Samat sa imong likod, siya matubag, mga samat kini sa akong nadawat dito sa balay sa akong kahigalaan. Amen. Ang higalata ni Ginoong Isos, siya ang nagsakit. Iyang iagwanta ang tanang ng mga kasakitan dito sa cross ng parang mga bunal, luwa, kung sa panaliha, iagwanta niya ang tanang. Balay sa akong kahigalaan. Muna iyang nadawat. So, nadawat niya. Nako dito sa balay sa akong mga kahigalaan. Kita, ato, lawas, balay lang sa Ginoo. Amen ba? Balay. Mga sala na ito, manahimo. No, mga hidden sins. Iagwanta o iantos ni Ginoong Isus dito sa cross, sa Kalbaryo, ang tanan mga iso. Hallelujah. Ipanagnausap ang pagbunhi ni Isus. Ito makita niya sa book of Isaias, chapter 53, verse 13. No? Ipanagnaanagdaan ang tanan ni Isaias. Managlahi ni nga mga tawa nga nakasulti nga ang manluluwas traidoron ang manluluwas palansang sa cross. Mga tao nga managlahi no, ang ilang kalidad sa pagpangalagad sa atong buhay ng Diyos pero gitagaan sila o kahibalo vision o pananawon no? Sa atong buhay ng Diyos mga ikso. So nakapanagla ni mga tawana mga ikso tungod sa kaalam o kahibalo nga ibutang ni Ginoong Isus diha sa ilang muna-una. Amen. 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 Petro bitaw. Ipangutan ng Isus ang ubang mga disipulo. Ako, para ninyo, kinsa ako. Ikaw sa kapropita, ikaw ang mga si Moses. Ikaw ang mga si Juan. Isa pa. Pero pag-ingon niya ang Petro, Petro, para ninyo, kinsa ako. You're the Messiah. Pag-ingon ni Petro na you're the Messiah, ingon si Jesus. Peter, huwag na maubo sa inyong nahuna. Hindi ka na sa Amahan. Bunsan sa inyong nahuna o bigawa si Papa o sa iyo ka. Yung dami sa inyo. Nagkasulti ta na ana ang mga iksyon. Magkasulti ta sa mga butang ng mga lagit nun mga iksyon. Tungod kay gipili ta sa Ginoo o iya kang
gihimo nga iyang mga anak. Amen. Dili man ta makasulti og dali niya ng mga pulong sa atong buhi ng Dios kung wala tagiila niya nga iyang anak. Naghatag bitaw siya assurance sa matag-usa nato. Ingon siya sa Juan 1:12. Si bisan kinsa nga mituo kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong iyang anak. So may to say, si bisan kinsa nga mituo kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. So kitang tanan mga soon nga mutuo kaniya, gihatagan na tanya katungod nga mahimong iyang anak. Amen. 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 So dili kung gibabagan pa sa mga anghel ang panghitabo, wala unta tay manluluwas. No, kita ay manluluwas mga Jesus. Kung atong makita ba nga si Jesus naa man pirmi unta kanunay niya ang iyang mga anghel, kuyog niya sa asa siya. Pero wa man mo gituyo ra gito sa Ginoo ang tanan mga panghitabo. Diba? The Book of Matthew, chapter 26. Apan kung buhaton ko gini, unsa man ang pagkatuma sa kasulatan nga nagingon, kinahanglan mahitabo gini. So wala yun. Plano yun sa ang tanan sa atong buhi ng Diyos ni Jesus. May kuyo, ganoon niya ang mga anghel. Pagkataon ni Jesus, lihan ang mga anghel. Sa dihang itintan si Jesus, dihan ang mga angin. Sa dihang pagkamatay niya, pagkabanhaw niya, naagaw po mga angin. Pero pwede ginunta niya. Pero wala niya buhata. Nga naman, aron doon na tayo manluluwas. Amen. Amen. Aron doon na tayo manluluwas. Pwede ginunta. Pero wala niya buhata. Aron matuman. Aron may tabo. Ang ingon sa kasulatan. Ikaduha, the Savior must be forsaken in the way. Verse 47 to 50. Sa Book of Matthew. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, usa sa napulog duha ka tinun-an uban sa dagang tao nga nagdalag mga espada o mga puspos. Sinugo sila sa kadaguan sa mga pari o sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Ang traitor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hakan mao ang inyong gipangita, dakpas siya. Unya miduo miduol dayon si Judas kang Isos o mingon, magtutunlo ang kalinaw maguban kanimo. O gihag kaniya si Isos. Si Isos mitubag higala, buhata dayon ang buot mong buhato. O niya, miduol sila kang Isos o ila siyang gida. Pero putana ni Isos. Wadid siya, usukot. Pero usa sa iyang mga higala, usa sa iyang mga tinon-an, ganit yung espada. Isuko, yung nindakpo ng ulitin. Ha? Di mo kahimu na anak, apunto ng tunggan. Suko, si Jesus. Ibalik na sa sakupan. Ang imong sundan. Ang tao, ang sabi na iyang kabuhian, mako iyang kamatyan. Pabuhi ka na sa sundan. Ang matay po ka na sa sundan. Balik na sa sakupan. Nag-iayaw ng Jesus. Ang dalunggan. Nagpinaglunggan po siya, bisag ibuhatan na siya o dili maayo ngadto sa mga tao. Kung giayo, gihapon ni Jesus, gibalik ang dalunggan o naayo. Nawala ang pagsigigdugo, mga iso. So ato makita din ang atong Ginoo ba. Siya pa'y gidaog-daog, siya pa'y gidagmanan, siya pa'y nagpakitag milagro. Kita ka, makahimo ba na ng mga iso? Kanang kita ay patakaag istorya, patakaag suko, kanang mga inana ba, di ka kamu alsa ang imong itong tinuod nga kolor nimo ba, imong tinuod nga pagkatao, di ka itong gawas sa ito iksoon. Di ba, may inana siguro mahita po, pero kung doon natin Ginoo, mapugnan yun ato. Amen. Mapugnan ato, makontrol na ato. Ano ba? Ano mong punta si Ginoo? So kung ito makita din mga iksoon, si Jesus, siya mismo, no? Iyang gisgutan kanunay ang umaabot ng mga pagbudhi kaniya. Pero medyo na nagisgut, the son of man shall be betrayed in the book of Matthew, chapter 17, verse 22.
ang anak sa tao, traidoron yun. So, iya na nang ipasidaan ngadto sa iyang mga tinunan sa iyang mga disipulo. Itugyan ngadto sa mga dili hudi. Shall deliver him to the Gentiles. Diba? Kung makita, pwede yung luya. Pero labaw sa tanan kita, ang nabiruang makaluluoy kung watay Ginoo, kung watay manluluwas. Salamat sa Diyos na naapit punta sa iyang plano, mga igsoon. Usahay, kita paduwaon tagmayo sa Ginoo na aning kalibutan na ba? Usahay, sige, duwa diha sa imong bisyo, duwa, umayo diha sa imong kabuang one day. Gamiton na niya punti ka. Aron sa dako kayo nga testimony. Aron sa dako kayo nga pagpadayag nga aduna diyo yung Diyos, aduna diyo yung Ginoo nga mubag-o, aduna diyo yung Ginoo nga muayo o mga masakiton. Amen. Muna yung nagkabindo. Sa tumbuhin ng Diyos. Huwag ka nagpasagdan ng papiro. Naasya, nag-uba na ito. I-proteksyon na ang yapotan niya. Huwag na niya manang i-taligdan. No? Wala. Isultihan na niyang daan ang nabiyaan siya sa iyang mga tinunan. No. Huwag na si Ginoong Isus. Nagsulti na siya daan sa iyang mga disipulo nga ako, inyo niyo kong biyaan, inyo niyo kong taligdan. Peter lang galidaan. Huwag na magaling. Ingo ba siya? Bisang asa ka? Uban yung kunin mo. Peter, ibaw na kong daan. Sa dili pa mo tugtugaw ang manong ilimod mo na ako sa mga tulo. Yan mong ingon ka na imong kumpir. Imong gali mong ilimod. Yan mong kuyog yung ka na ko. Kuyog, lagi kunin mo lagi. Sa asa. Murag si Eliseo ba? Kung si Elisha. Sa asa ang iyang iyang leader, to apod. Nga naman, gusto man niya na makuha niya ang pulso, ang pinitik sa iyang leader. Kung sa'y kibuha sa iyang leader, wako iyang buha to. Kung nagsangyaw ang iyang leader sa pulo, sige no, nagsangyaw po siya. Nagtrabaho para sa ubasan sa atong buhay ng Diyos, nagtrabaho po siya. Diba? Ingaw mo daw, what's me? Follow me. Do exactly as I do. Pulong sa itong buhay ng Diyos. Nag-iingon. Tanawang ko rin, sundan mo. Buhatan kung unsay akong buhatan. Huwag kong magbuhatan na, ay, magbuhatan na. Huwag kong magbuhat niya na. Gideon ba? Diba? Gideon style. Kung makita si Gideon, yung Gideon ito niya mga sumusunod. Watch me, follow me. Do exactly as I do. Buhatan ninyo kung kung sa'yo kong buhat ko. Nag-abot ako dito sa kampo, buhatan ninyo kung kung sa'yo kong buhat ko. Tanawa, sunod, sunod yung muna ko. So, dili, ito makita mo dili. The prophet said, Jesus would die alone for forsaken. Ipanagna na sa mga propeta na mamatay si Jesus o biyaan ngayon siya. Dahil na, watag limbaw. Siguro ang uban, maayo kayong ilang kanta, kita watag limbaw. Jesus, ibalag na ng daan na siya biyaan. Tamayong sa mga tao, taligdan siya. Bugal-bugal na. Diliilun. Nga Ginoo manuluwas. Pagkasakit pa walang rumo ni anak, isoon. Maabot na sa imong kinabuhi ba one day na may mong anak pa, kung saan kayong batigon, eh, yung sabi na naging buha pa lang po ang tanah. Nakahimo paghihapon ka ni ate. Diba? Ikaw ang nag... May tatuglaing tao ang naghimo ni ate niya. Ikaw ba ang pinakasuon niya higala? Ang nagbuha ni ate, dili ka na po. Pagkasakit, dili na po maagwanta, dili na po maano ko, dili ko makatoo, mamahimo ni dili na po. Jesus was forsaken so we might never be forsaken. Italigtan si Jesus aron kita dili taligtan. Uyaw yung plano ang Ginoo.
gibiyaan niya ang langit, ngari siya niya ng kalibutan na aron taluwasan. Aron ta pagkamatyan. Amen. Gibiyaan niya. Matod pa sa mga kanta, langit, labing anindot, magalakaw sa dalang bulawan. Tanan nga naan ito ngayong mga panginangan na sa langit ang inong lakwan bulawan. Pero, gibiyaan ni Jesus, ninaog siya, yan ang kalibutan na araw kaluwasan, araw kapagamakot. Amen. Amen. Araw kapagamakot. Muna na kalindot. Sa tumbuhin ng Diyos ng Eksyon. Ikatulo, souls must be freed from their sins ng Eksyon. Verse 53 to 54 in the book of Matthew chapter 26. Wala ka ba masayon nga mahimo ako magpakitabang sa akong amahan o ipadalalayon niya kanako ang kapit sa napulog luha kapanon ng mga angin? 54. Apan kung buhaton ko kini, usaon ang pagkatuman sa kasulatan na nag-inom, kinanglan mahitabo kini. Kung nangilabo pa ang mga angin, wala untay good news o Kristo nga iksoon. Wala untay Kristo nga magpakamatay nato sa cross, wala untay Kristo nga nabanhaw, o wala untay Kristo nga mubalik pag-usap mga iksoon. Kung nangilabo pa ang mga angin, katumuhin ang Diyos. So, meaning to say, nag-ingon nila, usap mo pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, kinahanglan may tamo kini. Kung gitugutan yun to niya ang mga angin po. So, God's plan for eternal. Eternal plan. Nakaplano na yun ang tanan. Nakablumprint na yun ang tanan mga iso. Wala tayo ibanghilyo. Kung wala tayo manluluwas. Hindi ang tatama ka daw ang pulo sa Ginoo. Dire sa book of Amos chapter 8 verse 11 mga igsoon nagaingon. Wabot ang panahon nga padalaan kog gutom ang nasod. Aminawa, ingon dire, wabot ang panahon nga padalaan kog gutom ang nasod. Gutomon ang katawhan apan dili sa paan ug uhamon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Wabot ta gyud mga panahon nga igsoon. Matod pa lang ito sa China, ang mga Kristohanon, nga ito, ang usa ka Biblia, galing ibang laksik at sa taksa, ilang memorizon, ni kahuman nga memorize sa usa ka pakli, balihin na mong speakers. Aron din sila masakpan na lulas na Biblia. Nakita din rin, gawas na kayo ta, no? Pwede kayo, open kayo, bisa pag magbasa ka na sa dalan, magdala ka Biblia, magbasa, wakay mo, takop ni mo. So, kinahanglan nyo na yung mga iksoon na itong basahon ng Biblia. Amen. May nanani, inigabot sa panahon. Na wala na musangyaw sa pulong sa Ginoo. Wala na yung mag-ibanghilyo. Wala na yung magsangyaw sa kaluwasan. At least, doon na kayo, Word of God, ikaw mismo. Sa ako nang ikasulti ninyo, no, doon natin usang kahigala ng pastor, sa si Pastor Sandy, sa ano na, buta na. Pero, buko siya sa lulog ka. Kita, tagaan na sa Ginoo, sakto pa ngayon pananaw. Atong basahon ang pulong sa Ginoo, binitin the word of God, day and night. No, ato siyang basahon, adlaw o gabi, mo na gingon niya sa book of Joshua, chapter 1. Amen. Wapang man ang panahon ng Exod. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. So, sakto, gingon sa MC ngayon na. Book of Matthew chapter 4 verse 4. So, gikinahanglan yun nga puno punta sa pulong sa atong buhay nga Diyos. Kaya kung hindi punta puno, hindi ta equip, hindi ta with verse sa pulong sa atong buhay nga Diyos. Sa may ato ikapakaon sa atong niyang kanak? Wala. Kaya wala man ta magbasa sa pulong sa atong buhay nga Diyos. Ang upan nga niya, ang ilang style na lang, huwag magbasa. Kung sa atong nga versikulo, nga nakahatag nila, nakapatrigger nila, ilan yung pa o ilan yung impost. Diba?
mo ba like na lang, comment sa anin, doon tayo, kinahan ko na nga presidente. Diba? So, nindot mo ta kayo mga isoon nga kung kita puno ta sa pulong sa itong buhay ng Diyos. Aron magkapa-ibanghilyo pa ta. No? Sa kaluwasan sa itong buhay ng Diyos. Ingo man siya nga, sama nga ako pinadala sa Diyos Amahan, ingo si Ginoo sa Kristo, ako usap magpadala ka ninyo. So walay lain nga ipadala sa Ginoo, nga to sa imong mahal sa kinabuhi, nga to sa imong higala kundi ni ikaw, iksoon nga niya karoon. Amen. So dako pa kayo ang higayon, iksoon. Pwede pa nimo silang makablit, pwede pa nimo silang maingnan next Sunday, buyo ko niya ta. Manimba ta. Base no niya, mawahe ba, panahon ba? Nga, mahimo kang magmahay na kunya. Mintas may kahigayunan pa, sultihin sila, bahala din sila mutuon mo, basta ikaw, nagsigigag sulti nila. Nagsigigag share sa Word of God na nila. Bahala din sila mong kuyo, basta ikaw, di ka undang sa imong trabaho, imong responsibility and duty ni mo is to share the gospel, is to share the Word of God. Amen? Amen. Ano itong trabaho mong iso? Great Commission. So, kikinahanglan mo na sa matag-usap na nato. Kita nga iyang mga anak. Sultihin sila. Ako na nang balik-balik ko, si Tupac, so si Ibantir, Holy Bear dito. No, si Ibantir, usa naman ang kakristohano niya, si Tupac, usa man ang rapid. Diba? Eh, siguro, uban mga batanon ninyo, huwag kailan ni anak ni Tupac. Kauban na sila ni, kabansan sila ni, sana, ni Eminem, isa pa, 50 Cent, si Tupac, isira na siya ni Ibantil Holipin, usap ka buksidor ka itong namaakugdunggan ba? Mawa na siya namaakugdunggan ni Tyson. Ang iyang dunggan may kipaak ni Tyson, buksig. Now, heavyweight man na siya. Unya karon kay Kristohanon man na siya, iyang isira si Tupac. Sa Word of God, kung sa itong bag ni Tupac, I'm too much young, Ibantil. Bata pa ko kayo, unya na kong mga lagad sa Ginoon, itiguwang ako. Anak siya. So, iyang gisiran. Aron din siya mag-guilty sa Ginoo ba? Iyan yung gisiran. Tupac, ninduta, Tupac, no. Ako, Tupac, mutanaw ko sa inyong concert. Naamay concert si Tupac sa itong atay. Ingo Sony Field nga, gusto kong musulod, mutanaw. Palit kong ticket. Palit siyang ticket niya. Pagkibabon ni Tupac nga, si Evander Holyfield na po'y coming event, doon na po'y na pong big fight, doon ay na po kayong away, si Tupac, gusto po siya magtanaw sa away, sa luwa, sa boxing ni Olympia. So, karon mga iksoon, sa diyan, nagsigis siya siya, nagsigis siya, panik na sa balay ni Tupac, si Tupac, gahit yun kayo. Kisa may naka-experience din nga ikaw, nagsigis na kagpangagda nga sa uban niya, pero medyo ka balibaran. Kanong wadyo ka muundang yapon ba? Sa pagsigis nila, share sa Word of God. Naabot ang panahon mga iksoon, nga sa diyang concert na ni Tupac, 13 niyang kanta sa iyang concert. Rapper lagi na niya, pagkuhan ba? Ipapagpapa, 13 ko. Sa isa sa tuan, hindi man ba? Wasay kalimutan, nga muna din nila sa iyang kinabuhi. Pag isa-isa niya siya tuhod, kanta-kanta pa. 13, iko sa o, i-sniper siya. Sirit ang lupo, patay. Yan diyan, si Ibantil Holipin. Si Ibantil Holipin, dili na to niya accountable, dili na to siya guilty, ano man. Nagsigi man siya sheer na itong tawana. Ingon ba yan kong obisikil? Ang kamatay mo sa usang na tao, no? Kung namatay ng tawana niya, ikaw na kailan Ginoo niya, wag yung kamusulti ang tawana, ikaw ang paninglan sa Ginoo. Walay lain ka paninglan sa Ginoo, ikaw. So, una ni mong higala, wag yung kakasulti. So, usbun ako, dako pa kayo, kahigayunan mga iksoon. Pwede pa ta magkapang-invite, pwede pa ta magkapang-ngagni sa itong mga mahal sa kinabuhi, sa itong mga higala. Pwede yung ganyan to silang madala, isang asa na to sila dalon. Sa suri-suri, din pa ka sa simbahan nga doar ka oras. Kaya tayo. Kasi mahita po niya ito ba, katong iingon sa usang tao nga, nagsigig, tigbantay o kanding ba? Ya, doon na po yung usang tao nga Kristohanon. Usang tao nga Kristohanon, ang iyang higala nga tigbantay o kanding, kada adlaw, Lunes hangtod Domingo, sigbantay kanding. Nagkamag ibantayan. Ya, iyang sige ang dala. Abay, manimbala kita.
usa lang. Sa usa ka semana, duha ka oras, di yun siya. Abo bitaw na ang panahon, mga isoon nga, doon ay rapture. Rapture, pagkita sa siyang iganda nga, katulad si pang-invite niya. Saka, padong langit ba? Bay, asa mga kabay? Ingo niya sa awan, anak ka, bantay na gandi. Anak, bantahan rin ako, babae. Anak ka. Opo niya, panahon mga isoon ba? Mas mayong butong kita ba? Ang ato mga Kristiyano, ato yung paila, ato yung isang yaw, si Jesus na ni aga na ito. Amen! Hallelujah! So, mas muna ko, no? Kitang tanan, igamit na sa Ginoo para sa pagsibya, sa pagsangyaw sa iyang pulong mga Jesus. Wala, ipatawag ang mga angel aron kita maluwas. Mahinlo ta tungod kay wala ipatawag ang mga anghel. No? We can declare because the angels were not called. Like so. So, karon nintak na sa kabutago, nakagyan nyo ang matagusan, mamarugta, o sabtang, naaga din na karon, pamanandungi ang pulong sa Ginoo, pwede pa nimong dadon, no? Imong anak, imong asawa, o imong bambana, or imo bang higala kung may isoon sa nunibig ko. Lord, tagay pagbuglay higayon nga makasangyaw o makasulti sa imong mensahe ng tulad. Ang pagkatawag ni Kristo para sa mga makasasala o dili para sa mga anghel ng isoon. Muna yung pinaka-the best na himo ni Ginoo sa Kristo mga isoon. Itawag si Kristo sa Diyos Amahan aron pag kinabuhi niya ng kalibutan na 2,000 years ago, mga Ikson, para sa mga makasasala o hindi para sa mga anghel. Ang mga anghel, ipuyog-puyog na lang na ni Jesus sa iyong pagkahimugso, sa iyong pagkamatay, sa iyong pagkabanhaw, sa iyong gatong itintan siya, naa ang mga anghel. Uban-uban kanunay ni Ginoosis. Pero itag na sa kabuntago na minaw ka ba sa tawag sa Diyos, hindi mo aron ka maluwas. So, usan ay kadakong higayon sa matag-usa ka na ito, ang kita ng kabaton o kaluwasan, naka-experience sa luma ni Ginoosis Kristo, naka-experience sa pagkamayo ni Ginoosis Kristo. Hindi na ito sayangon, nga kita naka-experience ani ato sa ipaambit ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi ato sa atong mga higala nga igsoon atong isulti ngadto kanila dili pa uwahi ang tanan kaya ba nato sila sultihan ipabuka pa sa Ginoo ang atong mapapa itagaan man tan maayo pagunahuna aron makasangya o makasulti yung tanan to kanila igsoon kung naminaw ka karon sa tawag sa Dios nga igsoon luwasa ang imo gala, luwas ang iyong mga mahal sa kinabuhi. Nagduwa man sila karon sa kalayo, it's not na sila, huwaa sila ang ikalaya. Huwaa sila, iluga sila ang mga iso. Ayaw sukot na magpadayon sila din ha, na iyong nakita na din maayo. Ikaw ang gamito na karon sa Ginoo para nila. Ibago ka sa Ginoo, ipakitaan na ka sa Ginoo sa iyang kaayo. Ipa-experience na ka sa Ginoo. Ipahinumdumag ka ba sa Diyos bahin sa iyong mga sanaan. So, kung ipahinumdumag ka sa Ginoo karon bahin sa iyong mga sanaan, mangayong pasahin ko sa Ginoo. Mangayong tagpasahin ko sa Ginoo. Ano man? Mabinasay loko ng atong buhay ng Diyos. Sa so God para sa second chances. Ikson, ano na may tao nga misulti ni mo nga bro, or bay, magtinarong na tabay, mangalagan na ta sa Ginoo. Doon na bay nakasulti ni mo ni Ana Ikson? Magtinarong na ta.
mangalagad na ta sa Ginoo. Ingna usab ang imong tapanan, magtinarong na ta. Mangalagad na ta sa Ginoo. Karon itak na sa kabungkado. Kinsa man nato dili ang andam o response o musanong sa tawag sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Kinsa man nato dili karon ang andam na nga musanong sa tawag sa atong buhi ng Diyos. Imo ba karon tubagon ang panawagan sa Ginoo mga igsoon aron nga magasangyaw, maka-share sa ebanghelyo ngadto sa ubang. Kung andam na ka mga igsoon, ikaw ra gyud. Ikaw ra gyud ang makahimo ni ana nga desisyon sa imong kinabuhi. Kung dili pa ka andam, pangayoa sa Ginoo nga mahimo kang ready nga mo-share na sa Word of God ngadto sa ubang. Kung dili, dadto nimo imong higala nga makamauna nga mo-share ngadto sa ubang. Pag-amota, Ginoo, salamat ang mahal, itak na sa kabuntagon. Salamat sa inyong mga pulong, ang mga dumugo Diyos, dali sa Book of Matthew, chapter 26, verses 47-50. Ginoo, Lord God, salamat ang mahal sa inyong mga pulong. Salamat, balaang Espiritu Santo, sa inyong pagpanguna, itak na sa kabuntagon. Ang mga daigon, pasalamatan mo Diyos, pinagi sa inyong mga pulong, o pinagi sa inyong mga pag-awit, diya kanimo, Diyos. Kanimutan na dumugo, himaya, ang mga pagpasalamat. In Jesus' name. Tumatanggal sa masipapa.